Makalagot jud ka Marky ba? Kung di ka apason, di mo ka mauli dayon. Sige ra kag uban-uban anay mga barkada sig inom-inom. Hulaton ra ko ni mga makatulog bago ka mulakaw. Oh. Ganun talikod man ka. Ha? Gistorya ka dira, gatubang takan talikod ka. Tigilan na sila away ba? At tubangan ragod ko Marky? Mura man kag batang may buot. Unsa day makuha ninyo anang inom-inom daw ha? Ngano pagmudul ko mudagan man ka? Kasi di mudagan na nga manggukod man ka. Giguko di taka, giguko di taka. Gubutay. Ikaw Marky halas nakasakua. Duol diri mag-istorya ta. Duol dayon. Duol ba? Ay kalagot sila ni oy. Duol lagi dayon. Na. Unsa man yung rason ha? Bukbuka na. Unsay makuha ninyo anang inom-inom ba? Nganong imo naman jugong lipaton ha? Tubag ako ba? Marky tubag. Tubag ba? Hoy, may pangagbulag mo. Mutubag ka nila ha? Alangan mo ram gihapon pag manangit ko di man ko ni musugtan. Impas. Mutubag junay ka ha? Matay pre. Duda jud ko atong pari Marky pre ba. Kulbaan gani ko no kay kabalo na biya kakahana kung unsa ka maldita. Abi ba na ako ka ng under ni Marky si Hana pre? Asa galito ingon niya kato nang utana ta? Niingon raman tong Kung tayo mo abot si Hana pre, unsa kon man nimo kay feel ako under jud ka ba? under unsa pagka under ko ako nagpatong. Dai kayo dili under sa tana. O lagi nagkalagutan ako kay pare ba kay bulala kayo makistorya. Unya unsaon man nato ni ron? Ato siguro nga tuon. Ato gamustahon. Tama kay basig. Naunsa na to dito ba? Tara ba magdalita kay basig mulala pa. Ani pre tarong mo na tong istorya si Hana. Kay ang purpose nato diri igura mangumusta. Kumusta Dita na mga pare? mutag ko, dita mangitag sa mo pre. Sige. Pre! Ayo! Pre! Pre Han. Ayo! Oh! Ano na naman po mo? Balik-balik naman po mo dire. Kalma lang kay gusto man may mangumusta kay pare. Kumusta lamin parehan ba? Kumusta parehan? Away angay ka problema. Ayun yung siya sa muka. Na siya sa maayong sitwasyon. Bolsi, walay ka ba? Pero han ka nang gusto lang namo makita siya. Para sa unsa pa? Para magsabot na po mo sa bisyo ninyo nga walay ayo? Dili sa ingon ana, oy kay kabalo naman jud ka nga tinuod mi niya nga amigo. Tinoy jud mga amigo Han. Los ninyo. Ayaw paginanahan. Gusto rin jud may makakita ni pare niya. Pagkaumana ni manguli nami. Ay okay, kaulano naman gud pud do. Gusto gyud mo makakita. Gusto kayo. Ama o ba? Tara siya oh. Tanawan ninyo. Pre! Ote kamay! Pre! Gasgawan mo pre! Pre! Uy pre! Pre! Yati ka niyo ka na sa bayong kamot! Wala ka man yung panimoy! Batayan na! Imo man ang gikulata! Maunay resulta pag musukol sa akua. Pre!